karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Gipadoktor man ko na niya si Ayasa, nya padong na sila dinhi. Ngano di ay Hans? Unsa din ay tapo? Ngano gipadoktor man ni Ken si Ayasa? Oh. Hans, unsa nang naasa yuta? Dugo. Hala, may samdan din ni Hans? Dagamin to sa dugo dinhi. Hans, ngano ni? Manghadlok sab siya. Ha? Kinsa ang manghadlok, Hans? Kinsa? Ay da, among silingang way buot. May nakaaway ka nga silingan? Wara na eh. Sakpan akong tawhanay. Patay mo rin ako ba? Hans, ikaw pa gid ang nagbuot nga anhi dinhi si Ayasa? Dako siya utang nako. Busa iya kinagsibisyohan. Okay. Mayo kinaklaro na kinako. Dili si Kent ang nagbuot nga ni adini si Ayasa. Pero makalakot lang una-una nga si Kent pagid ang concern kaayo ni Ayasa. Kent, kato bang gipang bubuhuan ni Hans? Nakaila ka niya? Wa. Si Kara nang misumbong na ko bahay nini. Unsa? Ako ang sumbungan na ni Kara sa iyang mga problema ka, Kuya Hans. Kent, naunsa man na imong magkuwang sobra naman kaayo siya kaabubuan. Ngano naman sa dahe, Kara? Laliman ka, gisong si Edward sa ila, pagkahibaw ni ina nga nanguyab si Edward nako sa daan. Unsa? Kent, igihan naman kaayo si Kuya Hans nimo. Unya, nagbasol ba ka nga siya imong gisugot? Oh, uwa man noon. Mahal ko niya, mga ingon siya ni anak kaabubuan. Bubuhuan gid kaayo sa Sir Hans? Way kabutangan sa iyang pagkaabubuan. Sobra. Nahangtod ako. Iyang silusan. Ha? Ikaw? Iksuon mo niya. Mga bubuhos yan ni mo? Oh, dili masabot ang utok usahin ni Kuya Hans. Oh? Ingon pa nila. Kana mga abubuhan, wa ni pilion. Mao tingali nga. Gikuha sa Ginoo si Kara gikan niya. Ha? Ikong buhi pa siya karon. Oh, Ken. Nga namisiga man imong mata. ayos karon naman di umaabot nga Sabado ang ilang kasalunta ni Kuya ug Kara. Unsa? Kara, mahal. Kung buhi ka pa karon, malipayon na utak kita ng handam sa atong kasal. Pero wala ka. Gipatay ka sa salbahis ka, Ayasa. Ayala, naunsa man ron sa bay? Uy, si Hans man ang mura og lang hagis. Gaw. Magpalayo na tayo din sa ilaw eh. Dito na sa kinanak. May nanghagi silang kinton. Si Hans na uy, nasuko og maayo. Nasamot. Kilala mo palayo na tayo din eh. Kay mapiksa niyo tayo siyang kasuko. Saan na? Uy. Nana sila si Kento kay Yasa. Ayasa, Miga? Nganong naglantaw man mo sabay? mauro na mong gilantaw. Kay na yung hagis sa sud. Unsa? Uy, si Sir Hans man ron! Mao gyud. Ayos James,
Claire, nga naman to si Ayesa. Karon, moro iyang gidagan. Si Hans ng hagis. Dili. Ayesa! Ayaw mo doon ko Hans! Ayesa! Di lang ta magbutabang ug amaam ni Hans kaw. Ano mo tabang man ta? Ha, maigo pa lang tas mga nanglupad ng mga butang. Bahalag magpatay sila basta mabuhi lang si Kent. Saon lang yun. Bahala sila eh. Sir Hans! Sir Hans, sabi niyo ang puntahan, sir! Sir Hans! Sir Hans, sabi niyo yung puntahan! Sir Hans! Ayesa! Ayesa! Palayo niya sa multahan! Pero Kent, si Kuya Hans, di mo! Basta silang buhaton diha sa sud! Nagpahungar na siya siyang kagool. Nakabati ka. Emosyonal na kayo si Kuya Hans. Dili maayo makita ka niya. Pero, Pamati na ako. Ayaw una pa doon ni Kuya Hans gikan karon. Hangtod sa Sabado. unsa? Klaro kayo nga ang umaabot ng kasal di Kara ang kagulan ni Kuya Hans. Mga iyan lang ipahungaw sa mga butang ang iyang kaguol. Pero, Kent, basi madaot si Ana. Awa pa na maayo yung tiil. Ayesa! Itawag ko niya. Ako lang si Tubagkon. Dili ka mahimong upadool niya, Ayesa. Kay ikaw ang iyang gibasol sa kamatayon ni Kara. Ayesa! Ayesa tubaga. Kent, Lakaw sa rooftop. Adto dito paghuwat ako. Dali. Ayesa! masuko niya na siya samot ko. Dili ko maduol niya. Bahala nagmasuko siya. Ako nang bahala niya. Lakaw na. Sa karataas. Sa rooftop. Kaya maglisulog sa kasi Kuya Hans dito. Oh, oh, sige. Ano? Kasal na din ni Hans ang kara-karong sapato. Mauday nga nag-wild si Sir Hans. Kaya nag-uol na siya nga kasalan nila sa sunod sapato. Hindi na lang wala ako magpaapupa niya. Kaya ba sinog mapunaning samad sa kung o. Ayesa! Kano ikaw may musod? Hay sa Ayesa! Usaw man mo sa Ayesa, Kuya Hans. Ako sa'yo katabang! Wa ka magkatagal og sweldo niya. Busa dili mo siya katabang. Kung dili imong ulipon. Ayaw na paglason, Kent! Pasuda din sa Ayesa! Ako masudlon? Aron imong masakitan? Wa kay labot kung unsaon ako sa Ayesa! May labot ko, kuya. Tung kitaw si Ayesa. Dili ko gustong makasa ka. Ayaw pag minaot, Kent! Unsay? Nahibaw ko nga gusto kang mahanaw ko sa imong kinabuhi. Aron masulo ni mo ang atong katigayunan! Naunsa man taong ka, kuya? Ha? Bisan unsa na lang masuot sa mong utok? Ako? Gustong musulo sa katigayunan sa atong mga ginikanan? Kuya, dili ko ing anak kalaog. Ayaw na lang ta! Mahimo ba, kuya? Gitahod ta ka nga akong maguwang. Busa tahuras akong imong manghod. Gabang respeto lang, kuya. Dili ko bogo at dili makasabot sa imong mga liho, Kent! Gusto mo ang kuno ng mga butang nga akong gimahal! Unsa? Nagtuo ka? Nawa ko may bawang nga nakagusto ka ni Kara! Unsa? Di ka di mo mailat, Kent! Gusto mong ilogon gikan ako si Kara! Mga gusto sab kang magpabilib niya! Kuya, ayaw pa sa mutang kalabad sa mong uuy pinagi sa pagunahuna ng mga sitwasyon nga diri maayo. O kang diliman, ha? Nga mga may tinuod? Tanan ako mga butang nga magustuhan. Naasab ka! Magpapalit ka! Si Papa nagbuo sa tanan, kuya. Siya ang upalit ako sa unsa may naani mo. Kay gusto siya nga kung unsay naani mo naasab ko. Ano lang ako pagpamakak? Hangtod si Kara! Gusto sab nimong kuhaon! Gikan ako! Dili na tinuod, kuya. Sa tinitinuod! Misulti si Kara nako! Misulti ka niya nga nakagusto ka niya! Unsa? Ano mo kuyog migod ka ng Kent kung nagdahon kag laag? Maikog pa sa buko niya. Imo ba siyang manghod? Kinahanglan mo balibad ka! Ang king tanaw sa mga tao nga nakailan nato nga makita ang mga kuyog. Wa sa pidaot ang gibuhat. O sa magisulti ni Kent mo? Ganahan siya na ako. Ganahan ka ni Kara, di ba? May mo magdilit na ng tanong to isgutan ang nangagi ko, Hans? Ha? Tubag ako! Tinuod ba nga ganahan sa ka ni Kara? Nga nakagusto ka niya? Oh! Tinuod nga nakagusto ko ni Kara, Kuya Hans. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode
para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!